Nagmalinaw ng kasunugan sa Sinulog 2020 Matud sa Kapolisan, samtang nagpasalamat si Busde Mayor Edgardo Labella sa tanang nahimong kabahin sa selebrasyon. Ano ang report? Mabot sa 2 milyones ka mga tao ang minagsa sa nakbayan sa Sugbo aron mo saksi sa Sinulog Grand Parade kagahapon adlaw. Libuan usab ka mga pulis ug kaabag nga mga law enforcers ug mga force multipliers ang misiguro aron hapsay ug malinawon ang kalihukan. Apan bisan pa sa kahugot sa seguridad, doon na gyud gihapoy manyempuhay nga nakatiempo sa grupo sa mga Taiwanese nga gipahiran og pintal ang mga namong ug dili pa igo nakuutan pa sa ilang mga cellphones. Giulagway sa kapulisan nga ginagmay ra kini nga mga kaso sanglit na patuman nila ang kahapsay o kamalinawon sa Sinulog Grand Parade. Arrangement sa daan, yung medyo i-organize ng konti, yung sa parade route. And may mga feedback na dumarating sa akin na block yung kabilang side, imbes na both sides sana ang manonood. This is something beyond the control of the PNP. Sa isyu sa drugas sama sa party drugs na santa usab nila ang pagsulod ini sa Sinulog. Nagtambayayong ang PNP ug ang PDEA. We are thankful for the support of the community because some of them are giving us information where is the places to look upon during the Sinulog session. Samtang ipasalamatan ni Mayor Edgardo Labella ang tanang nakatampo aron mamahimong nagmalampuson ang Sinulog 2020. I would also like to comment that firstly the Regional Director of the Philippine National Police, General De Leon, also Colonel Soriano for the maintenance of peace, order and security during Sinulog. Ginaig usab niini ang masakop sa Department of Public Services kung DPS nga nakapanghipos dayon sa mga basura human sa Grand Parade. Hatagan sa mayor og tag na po ka kilong bugas ang mga nanglimpyo isip ganti sa maayo nilang serbisyo. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.